Maayong adlaw mga kaina, naano po ta karon sa atong topic about sa family planning methods. Kini mauni siya ang DEPO, DMPA or Depo Medroxyprogesterone Acetate. Usa kini siya ka injectable na pamaagi. Sulod lamang sa 90 days ang protection ani na dili mabuntis ang usa ka babae. Nakakita niyo ba mo ani? So inaayo na siya ang itsura. So usa siya ka injectable na pamaagi, no? Ayan. Trabaho sa depo. So mubalik po kita sa atong female reproductive system. Mo kini siya ang matres or uterus. Mo ni siya ang fallopian tube o tubo sa matres. Then ganhi ang ovary, no? Itong ovaryo. Kini diri siya ang cervix o baba sa matres. Vaginal wall na siya dito na area. So, pag once na ma-injectionan ang usa ka babae, ang mahitabuan na mapugnan ang paghinog sa itlog nganhi sa ovary. So, pareho siya sa work sa pills, di ba? Na-remember ninyo itong last time, itong topic about sa pills. So, kaning Depopod, kuani siya. Kanang dili inupod ang mga itlog nganhi sa ovaryo. So, ano siya? Pag ma-injection na ng babae, di mga hinog ni ang mga itlog dali. So, pasabot walay no release nga itlog na magpaabot nganhi sa tubo sa matres. Kung naay sexual na contact na mahitabo o pakipaghilawas, ang mahitabuan na pagsakangan sa sperm cell, ang cervical mucus nga ni sa babae, thicken po na siya, makapal. So, dili dayon siya maka-penetrate ang sperm cell sa pagsugod. So, dili sila dayon magtagbo sa itlog kay tungod wala may nahitabo na paghinog sa mga itlog ngadto sa ovary. So, maula na siya kasimple ang work sa depo. Sulod lang sa 90 days na naay protection ang usa ka babae once na mahatagan siya ani o ma-injectionan siya ani. Okay. Karon, usa man ang mga advantage ani kaning depo. Ang advantage sa depo is effective ni siya. Kumbaga, epektibo ni siya 99.9%, no? Pag ma-injectionan ang usa ka babae. And then, pwede ni siya sa mga nagpasuso o katong mga breastfeed mothers, pwede ni siya ang depo. Pwede sab ani ang katong mga naay iron deficiency, no? So, katong mga anemic, pwede ra po ni siya, no? And then, naani siya'y privacy. Kumbaga, kakabalo, nakatusiya di ay, ang usa ka babae, nahatagan dahil siya'y injection. Kaya siya ra may nakabalo mo. May ma-injectionan siya. So, na-privacy mo, may makabalo na nagpa-injection dahil ito siya o DMPA. No? Dili sa gabal ang DMPA kay tungod usa kani siya ka injectable. Malikayan ang pagkaluspad o pagkulang sa dugo sa paghawas, no? Then muhatag o protection sa cancer sa sulod sa matres o ovary. Kung regular ka magpa-injection ani, syempre, mo check up man pud no. Mabantayan dayon kung unsa ang imong mga gipang bati. Kung gusto na kadayon undang ni ani, pwede ra sa gihapon. So kini siya maka-prevent pod og
ectopic pregnancy. Makahatag og protection laban sa PID or pelvic inflammatory disease or infection ngadto sa bag-ang. Ug makahatag kunig protection sa cancer sa sulod sa matres o sa ovaryo. So, kung regular ka magpa-inject, so, dali ang paghatag o pagtagad kung unsa ang imong mga problema bahin sa depo. Na, kung mo-stop dayon ka o gamit na ani, pwede ra po dayon. Ang mga disadvantage aning depo kay dili kini siya protection sa sexually transmitted disease or ginatawag nato na STD, no? Gawas lang sa kondom. Then ikaduha, kinahanglan jud ka na mag-adto for injection. Mura po na siya ang disadvantage niya, no? So ikatulo, usahay apil na po diri ang mood changes, no? Then, pagdungag sa timbang or weight gain, ang mga warning signs lang ni ani of complications is kung naa na kay signs of pregnancy plus labad kaayo ang imuhang ulo. Kanus aman dapat hatagan o depo ang usa ka sulod sa 7 ka adlaw sa imuhang regla, no? So within 7 days sa imuhang regla, pwede na ka matagaan o depo. Kung katupong gikan sa pagpanganak, pwede po na siya mahatagan after 28 days gikan sa iyang pagpanganak. Kung katong mga nakuhaan, pwede po siya hatagan after 14 days gikan siya nakuhaan. Pero before ka mahatagan ug usa ka depo, syempre ang ato ang kinahanglan jud is magpakonsulta usa kita sa atong mga OB/GYN doctors plus sa atong mga private midwife clinics, and then pwede ra pod sa atong mga health centers. So every now and then na tanan family planning methods dili pwede na magbuot-buot ra tag-tuka, no? So kinahanglan pa nato magpakonsulta aron mahibalan nato kung kini ba fit para sa tua ug angay batang hatagan ni ani. So mugoon tag konsulta plus physical examination plus pelvic exam. So mao gyud siya ang mga routine kumbaga bago ka mahatagan o usa ka method na angay para sa imuha. So naapod imuhang matikdan o maobserbahan kung makagamit na ka aning depo, no? So ang uban pahinay-hinay ang ilang regla. Nay uban pod na dili magregla, no? Nay uban mag-spotting, nay uban regular ang flow sa ilang regla. Pero dili man mo malaka ana kay tungod kay naa mga muy protection within 90 days, no? Ang uban kung dili pero mao gyud na siya ang kasagaran wala ang regla. Pero napoy uban na mag-monthly regla lang yun sila, maora po na siya. Pero dapat obserbahan ninyo kung ang kakusgon sa inyong regla na kuana siya kanang sobra pa, kumbaga kung mo times 2 na gani siya sa imuhang regular na menstruation sa una o regla, dapat magpakonsulta ka na po dahil, no? So, yung paabutan na sa pa inyong mga lain na batiun, dapat mo go dayon ka sa inyong OB doctor or sa midwife, magpakonsulta dayon ka sa inyong mga ilipang bati. So, ang mga side effects lang man kasagaran good is katong mura kag malipong kung nabadang ibig gamay, pero ang uban wala mang sad siya batiun, no?
So inaana na siya. And then karon asa dapit ihatag or asa dapit injeksyonan ang usa ka babae pag kuan na siya kanang matagan siya og kanang depo. So kasagaran diri sa bukton, no? Diri sa bukton. Pero pwede po na siya ihatag sa may buttocks, no? Diri sa buttocks. Pwede ra po na siya. No? So dili ra kas duha. Kung naamang kay mga bation or naamang kay mga gusto na ipangutana, immediate mo adtuday mo sa inyong doctors or sa midwife or mo visit mo sa health center. So ayaw mo kaulaw na mangutana, no? Kay mas maayo man didtong diretso sa right person na makatubag pud sa inyong mga pangutanangan ha, no? And then karon kinahanglan pod na mutimaan mo kung kanus amo mo dapat mo balik sa inyong next injection. Dapat tanawon ninyo kay basig pagkatungtong og 90 days sirado day ang health center or inana. So tanawon ninyo tagaan man mo anag card ngadto sa inyong doktor or sa inyong midwife or sa health center na appointment, no? Kung kanus ay inyong next visit ug kamo magtimaan pud mo gid mo ana magsulat gid mo ngadto sa calendar pod, no? Kung kanus sa inyong next visit or mag-alarm ba mo sa inyong cellphone kung kanus amo mo balik aron dili jud mo malimot, no? Dili mo dapat ma-miss kung kanus sa inyong next schedule sa inyong injection. So kana lang mga kaina, hinaot unta na naamoy na tun-an karong adlaw sa akong gipaambit sa inyo. Daghang salamat, amping tanan. God bless. Until next video.